Ang mga disipulo nabalaka tungod kay si Hesus naghisgot mahitungod sa pagbiya kanila. Sa Juan 14, si Hesus naghupay sa ilang nabalaka nga mga kasing-kasing. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing. Sumalig kamo sa Dios ug sumalig usab kamo kanako. Ang iyang mga disipulo dili mahimong mga ilo. Ang magtatabang ang balaang espiritu uban kanila. Unya si Hesus naghimo sa labing kahibulungan nga pahibalo. Kaninyo ibilin ko ang kalinaw, kaninyo ihatag ko ang kalinaw. Hatagan ko kamo niini, dili sama sa hinatagan sa kalibutan. Kinahanglan dili magkaguol ang inyong kasing-kasing ni magpalaw. Ang pulo nga kalinaw gisubli kaduha. Kini usa ka komon nga pagtimbaya ug pagpanamilit nga ekspresyon sa mga Hudiyo. Apan si Hesus nagpasarang niini. Si Hesus nagbilin sa iyang kalinaw uban kanila. Kini ang iyang pinasahi nga gasa, usa ka handumanan nga magpabilin nga ila permanente. Ang iyang kalinaw labaw pa kaayo kaysa kalinaw nga gitanyag sa kalibutan. Tungod kay ang tinubdan sa iyang kalinaw mao si Hesus mismo. Kung ikaw sama kanako, nahibaluan nimo nga matag buntag daghang mga hunahuna ang nagkompetensya alang sa atensyon. Sayon nga mawad-an sa atong kalinaw sa sulod pinaagi sa pagtuyok sa mga ligid sa atong mga hunahuna. Nag-usik ug kusog sa pagsulay sa pagkontrolar sa unsay dili nato makontrolar. Ang Dios nagtanyag kanato sa iyang kalinaw nga labaw pa kay sa atong kaugalingong pagsabot sa bisan unsa nga sitwasyon. Ayaw kamo pagkabalaka mahitungod sa bisan unsang butang. Hinunua sa tanang butang ipahibalo ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo pinaagi sa pag-ampo ug sa pagpangamuyo uban sa pagpasalamat. Ug ang kalinaw sa Dios nga labaw pa sa tanang pagpanabot magabantay sa inyong mga kasing-kasing ug sa inyong mga hunahuna diha kang Kristo Hesus. Si Hesus mibayad og taas nga presyo alang niini kay ang silot sa atong pakigdait diha sa ibabaw niya.